Maayong adlaw kanatong tanan, ako di ay si Gabriel Fiona Apuya ug karong adlaw ako i-discuss kung unsaon paggamit ang fork-line method aron makuha ang genotypic ug phenotypic ratio sa inheritance. Pero busa ana, ako sa i-discuss kung unsa manggayud ang fork-line method. Ang fork-line method kay usa ka dali og realisado nga paagi sa pagkuha og ratio, labi na kung dihybrid cross or daghan nga traits ang gipangita. Imbis nga maggamit og dagko nga Punnett square, ato lang kini i-separate ug i-fork ang ratios. Example number 1. Ang pagbuhat o pagkuha sa fork line method is first step kay mag-identify sa nato ang allele. So ang allele nato nga given kay heterodominant D, heterodominant E, i-cross nato sa heterodominant D o heterodominant E. Karon, after nato identify sa mga allele, kay pangitaw nato iyang genotypic ratio. So unsaon man pangitang sa genotypic ratio niya? Ang pagkuha sa genotypic ratio niya kay ang katong heterodominant D o ang heterodominant D sa pikas kay atong i-Punnett square. After og Punnett square kay moresulta iyang genotypic ratio og 1/4 homodominant D, 2/4 heterodominant D o 1/4 homorecessive D. After sa heterodominant D o heterodominant D, ang next na po nato i-Punnett square kay ang heterodominant E o heterodominant E. After nato og Punnett square kay ang resulta sa iyang genotypic ratio kay 1/4 homodominant E, 2/4 heterodominant E, and 1/4 homorecessive E. After nato pagkuha sa genotypic ratio kay mag-write ta og mga columns. Ang kini mga columns kay mao ni ang mga result kaniha sa atong gipuha kana genotypic ratio. Ang first column is consist sa mga genotypic ratio sa pag-cross nato sa heterodominant D o heterodominant D. And after nato sa first column kay diri na mosulod ang concept sa fork line method. Kay diri mag-draw ta og murag fork. So consist siya og 3 lines nga mura siya og fork. So ang katong 3 lines kay ang ipangbutang sa atong 3 lines kay mao to ang answer or result sa genotypic ratio nato sa pag-cross sa heterodominant E o heterodominant E. After nato kay after sa pag-write kay diri na nato i-combine. Ang sa pag-combine niya kay inanion ra. So first nato is makita nato nga nay 1 homodominant D. Then after kay i-cross nato siya sa 1 homodominant E. So kanang mic paglibog is kanang 3 kining apart kay ang pag after og combine kay ang katong 1 og ang 1 sa homodominant D kay i-times. So 1 times 1 which is ang pag-combine ang result niya, ang final result is 1 homodominant D o homodominant E. After repeat atong gibuhat sa next na pod nga kanang allele, ang 1 na pod homodominant balik nga D i-combine nato balik sa 2 heterodominant E. Kini kay since 2 man, so 1 times 2 which is i-combine nimo ang result is 2 homodominant D o heterodominant E. Repeat the cycle balik ang katong 1 homodominant D i-combine na pod nato sa last 1 homorecessive E which means ang answer is 1 homodominant D og kanang homorecessive E. After sa first nga column kay ato na pod balikon a cycle sa second. So pareha ra atong gibuhat karon kay atong lahi na pod nga kuan nga genotypic ratio sa D. So we have 2 heterodominant D, i-combine na pod nato siya sa 1 homodominant E which means i-times nato is 2 heterodominant D o homodominant D E. So same ra ang cycle ana, same ra ang steps kung unsaon hantud sa kinalasan. After kay ang katong which means tulo na ka column. First column answer sa genotypic ratio sa heterodominant D o heterodominant D. Second column mao to ang answer na pud sa genotypic ratio sa heterodominant E o heterodominant E. Ang third column mao na to ang final natong genotypic ratio. Since nakuha na naman nato ang genotypic ratio, sunod na po nato is ang phenotypic ratio. But before ana, kaya to sa bawaan ang mga trait nga itong gamit niya. So
orange. After ana kay ato ra kwaon or ato ra gamiton ang genotypification nga atong gigamit ganiha. So, ang pagpanisquare nato sa heterodominant D o heterodominant D kay result siya ganiha is 1/4 homodominant D, 2/4 heterodominant D o 1/4 homorecessive. So, since ang naamantay 1/4 homodominant o 2/4 heterodominant kay kana kay ang pasot ana kay ato siya i-combine. Since pareha sa langan na ay dominant. So ma-result siya is 3/4. Pasabot is circle. Since dominant man ang ibabaw man ang dominant nya ang dominant D kaya pasabot niya circle, so i-interpret nato siya as 3/4 circle. Then ang nabilin nga 1/4 nga homorecessive ganiha nga D is i-interpret nato siya as 1/4 nga square, since ang recessive D kaya pasabot man niya kay square. Karon pareha sa tong gibuhat ganiha kay sa heterodominant E na pod. Ang result ganiha sa atong genotypification kay 1/4 homodominant E, 2/4 heterodominant E o 1/4 kanang homorecessive E. Kato pareha sa tong akong giingon ganiha, ang atong 1/4 nga homodominant E o ang 2/4 heterodominant E kay combine. Since pareha sila na ay dominant, so pasabot ana kay pareha sa trait kay nang ibabaw man ang dominant. So, i-interpret nato sa phenotypic ratio niya kay ang kanang na siya 3/4 yellow. Why yellow? Kay tungod kay ang dominant E kay pasabot niya kay yellow. So, 3/4 yellow. Then, ang nabilin nga 1/4 nga kanang homorecessive E kay ang pasabot ang pag-interpret nato ana kay 1/4 orange, since recessive E means orange. After ana kay balikon nato atong gibuhat ganiha nga mag-column-column. Ang first nga column is we have 3 circle and 1 square. So, maglibog mo asang gikan ang 3 circle ug 1 square kay dira ang gikan ana kay gikan siya sa katong pag-cross nato phenotypification na pod sa heterodominant D ug heterodominant D. Mo na as a second nga column maupod na ang answer nato sa phenotypic ratio ganiha sa heterodominant E ug heterodominant E. Maong may resulta siya og 3 yellow, 1 orange, 3 yellow, 1 orange. After ana kay i-combine na nato mo na ni ang pinaka last step. So, ang 3 nga circle 8 times nato sa 3 yellow, which means 9. So, ang pasabot na pag-interpret niya is 9 circle and yellow. Next is ang 3 circle na pod og ang 1 orange. So, 3 times 1, 3. So, 3 circle and orange. Next is kuan na pod, bottom na pod. Ang 1 square kay itat na pod nato sa 3 yellow. So, ang 1 times 3 means 3. So, 3 square and yellow. And last but not the least, ang 1 square o ang 1 orange i-times, i-combine nato. So, 1 times 1, so 1. So, which means 1 square and orange. Example number 2. Ang paggamit or ang unsahon paggamit sa forklift method is ang first natong buhaton is i-identify sa nato yang alil. Ang alil nga gihatag sa kini nga example is we have heterodominant M, heterodominant N, i-cross siya sa heterodominant M o heterodominant N. After og identify sa mga alil, kiato determine iyang genotypic ratio. Ang pagkuha sa iyang genotypic ratio is ang katong heterodominant M sa first is i-cross siya or Punnett square nato siya sa another heterodominant M. And after of Punnett square is ang result siya yung genotypic ratio into 1/4 homodominant M, 2/4 heterodominant M o 1/4 homorecessive M. After kay repeat atong gibuhat sa katong heterodominant M kay ang kato na po heterodominant N o heterodominant N. I-Punnett square na pod and ang result yung genotypic ratio is 1/4 homodominant N, 2/4 heterodominant N o 1/4 homorecessive N. After is maghimot ta ang column. We have natay tulo ka
column. Ang first nga column is consist siya sa mga interpretation nato sa genotypic ratio ganiha. Ang first nga column is genotypic ratio ni siya sa pagpa-describe nato sa heterodominant M ug heterodominant M. We have 1 homodominant M, 2 heterodominant M, and 1 homorecessive M. Then, sa second column is mag-right ta o murag fork. Since fork line method man is mag-right ta o murag tinidor. So, like we have 3 lines. Ang kining nga 3 lines is more siya branches. So, 1, 2, and 3. And ang mga ipangbutang sa kining nga line is mga answer rasad or kanang interpretation nato ganiya sa genotypic ratio na pod sa heterodominant N ug heterodominant N. So, we have 1 homodominant N, 2 heterodominant N, o 1 homorecessive N, and so on and so forth. After write sa mga branches niya ang mga interpretation sa genotypic ratio sa heterodominant N, kay ato na siyang i-combine. So, ang pag-combine nato ani is we have ganiha katong first nga column is 1 homodominant M. I-combine nato sa first nga branch is we have 1 homodominant N. Ang pagkuhan ani pag-combine is katong ang 1 i-times nato sa 1 sa homodominant N, which means 1. So, i-put siya together. So, we have na ang 1 homodominant M o homodominant N. And repeat ang atong gibuhat sa next na pod na line. So, balik japon ta sa katong 1 homodominant M. Kinin pod kay itang sa pod siya sa 2 heterodominant N. Kini since 2 man siya, so 1 times 2, then simply put together. So, 2 homodominant M and heterodominant N. Then, repeat the cycle hangtod sa kinalasan. And, ang katong third nga column, diba na naman tayo first nga column, katong mga genotypic ratio sa kuan sa heterodominant M. And sa second column, kay mga genotypic ratio sa pag-cross nato sa heterodominant N o heterodominant N. Then, sa third nga column, muna ang mga final genotypic ratio nato. After og paghibaw nato sa genotypic ratio, kay ibawon na pod nato iyang phenotypic ratio. So, unsaon man nato pagpangita sa phenotypic ratio? Ang pagbuhat sa or pagpangita sa phenotypic ratio nato is gamiton nato atong gi-interpret ganiha sa genotypic ratio. So, which means pasabot kay di ta makay mag-phenotypic ratio kung wala genotypic ratio. So, balik ta. So, ganiha nato genotypic ratio sa heterodominant M, heterodominant M nga 1/4 homodominant M, 2/4 heterodominant M, ag 1/4 homorecessive M. Kana, since naabantay result nga 1/4 homodominant M o 2/4 heterodominant M, kay i-putra, same na natong interpret nato sa phenotypic ratio. Ngano? Kay tungod kay ang pag-interpret man ana since ang katong heterodominant M kay since naman siya dominant, miski na pa siya recessive, interpret japon nato na sa phenotypic ratio as pareha japon siya sa homodominant nga nay M. So, balik ta. So, katong 1 o ang 2/4 kay i-combine. So, 1 plus 2 which means 3. So, 3/4 nga tall. But before ana kay ato sa dai hibaw-on ang mga trait. So ang M day nga dominant M kay pasabot niya tall, recessive M means dwarf, dominant N means pink, and recessive N means purple. So balik ta. So 3/4 tall. Tall siya ang interpret nato because ang ganiya kay dominant man to, then ang dominant M man kay tall. So 3/4 tall. Then ang other nga 1/4 nga homorecessive M kay ang gamay man nga M or ang recessive M kay dwarf. So 1/4 dwarf siya. Then repeat atong gibuhat kaniha. So sa kini na pod sa heterodominant N na pod o sa heterodominant N. So ang balik ta ang 1/4 na naputay homodominant N, then 2/4 heterodominant kanang heterodominant N. So, saan ganito? Ang atong hatod is i-combine since ang heterodominant N kay i-interpret na po na siya nato is nga kanang kuan nga pink because kay dominant na siya dominant. So, as long di ay nga naay kana
na siya tapad nga recessive is madaog dapat sa dominant since dominant man siya. So balik ta 3/4 pink because kay tungod kanang dominant n man. So ang dominant n man nato kay pink, so daw 3/4 pink. Then ang nabilin nga 1/4 homorecessive n, then kay 1/4 purple na siya sa phenotypic ratio since ang n kay kanang recessive n kay purple man. So after nato is balik ko nato tong gibuhat gini nga mga muratag nagkimo og mga columns and branches. So ang first column is mga interpretation nato sa phenotypic ratio sa heterodominant M o heterodominant M. So we have 3 tall, katong 3/4 tall mo to, 3 tall and 1/4 katong ganiha 1/4 dwarf, so 1 dwarf. After mag-make ta og 2 branches, ang 2 branches is consist of 2 lines 1 and 2. So ang kada line sa branches is mga interpretation pud to sa mga katong heterodominant N o heterodominant N. So we have 3 pink, gikan siya sa 3/4 pink. Then 1 purple, gikan siya sa 1/4 sa purple. Then after kay i-repeat balikon to islat japon to siya sa next na pod nga branch sa 1 dwarf. So pareha ra siya gipagsulat, dili ra ikanang mag another nga kuan interpretation. After kay naa naman tay kana interpretation kay i-combine na nato mo na ni atong final nga buhaton para makuha ang phenotypic ratio is ang katong 3 tall i-combine nato siya sa 3 pink. So ang buhatan nato is 3 times 3 which means 9. So we have 9 tall pink. Next we have nasa ang 3 tall and 1 purple. Buhatan na po nato is 3 times 1 which means 3. So 3 tall purple. Next we have sa dwarf na po 1 dwarf. Ang 1 dwarf i-combine nato siya sa 3 pink which means 1 times 3 means 3. So 3 dwarf pink. Then last but not the least ang 1 dwarf o ang 1 purple. So 1 times 1, so 1 dwarf purple. So mao na to atong final phenotypic ratio.